mga gors, ato na nga kuan na ang i-on air na nato no ang story ni El Pilingero, Black Chapter 5 Part 2, Betrayal. Okay, nindot kaya. Alright, today is Tuesday, August August 18. Pasensya Igor sa accept my apology. I try to be serious sometimes. de joke na. Goodbye sir. Si tawa kaning today is Tuesday, August 18, 2020. Natakarong gabi una sa story ni El Pilingero sa iyahang taas ni story no. Title is Black Chapter 5 Part 2, Betrayal. So katong before na ko i-start ang yung story no, sa katong wala nga nung ang inyo naabtan is kanina nga chapter, mauna ni nga chapter inyo naabtan basta di kay taas naman yang naagi mga gors. So mauna ang kaninyo naabtan ang sumpayan nina sa YouTube ug naara diri sa mong page, kindly check na lang kung ganahan mo. Alright, Black Chapter 5 Part 2, Betrayal by El Pilingero. Aning sumpay no, nagkakuyog ni Jay, nanimba mi og simbang gabi sa Pardo, December 2007. Kuyog si Lynn, uyab ni Lynn og si Champ. Pangan ba sa mong iro gorsinder? Joke rahan ni mo Sinder El Pilingero. Pero mo na pangan sa mong iro sa among papi ba? Sa mong new adopted papi. Ay, Champ say nga na. Pero padayon tagors, amigo o kauban sa dance group sa uyab ni Lynn. Dito sad sila nagkaila. Kani si Champ mga ngarts kay buutan nga tao, kalma og way libog og pareha pod niya putot. Biya pa na ning Ban El Pilingero. Alright, panay tagors. Og si Champ mo'y nasuod jud nako sa mga nauyab ni Jay. Kay maayo man pod og prinsipyo tawhana. Magpuyugan na namo si Champ kung manuroy mi ni Jay. Night times nga mag-unami, then mga pa sila Champ og uyab ni Lynn. Even sa heights, maapil na sila sa among tapok kung matambay mi dito. Kuyog sila Jogjog, Chubs og Lupin. Kani si Lupin no? Kani si Lupin no, Sinder El Pilingero no, kay pag-iuli na niya imuhang kanta. Kawatan yun ni si Lupin no, nagin ni salida nga ni Miss Onday. De joke ha, good vibes na tayo mga gors ha. O katong, by the way, katong bago sa tuwang channel no, bago sa tuwang page, don't forget to like and follow the page. Also, subscribe to my YouTube channel, Lyric TV. Alright, patayin to gors. Then came a time na nagkauyab sila. Dako kaayo ang mga pangutana ato sa ako
nganong wala na ko lihok ka si Jay, nauna na po daw ko. Mao'y pagtuo sa uban. The truth is, mga ngart, ato nga time wa jud ko mag-pursue kang Jay. Kay baw naman jud mo kung ano, di ba? Oh, bitaw no, sa iya story kay baw na mo ano, di ba? Kato nakasubaybay ani no, kay baw na gid mo ano, di ba? Kay tungod lagi basta naarap ta na. Alright, ta. Pero ang uban manggod nako nga classmates nagtuog gyapon nga nag-pursue ko sa iya. Makaya naman gani nako nga mag third wheel ko nila Jay ug ni Champ. Ang ako alang is being a friend kang Jay and for the concern of her well-being. Kumbaga, ako gibuhat kang Jay, ang gibuhat ni G sa ako May na lang ba na ako'y remembrance nga di niya malimtan? Kay hapit na biya mi magkabulag-bulag. Kay graduating na mi. Mo-update dayo na si Jay sa ako kung asa o gaunsa sila ni Champ. Unya, mangita dayo na siya sa ako maski mag-date sila. Kay maodi ay ang pananghid ni Jay sa iyang papa. Kay ako iyang kuyog. Oo no, kay gustong iyang sumpay pag yesterday no, kay katulagay nga ayan papa, basta katuwa ka subaybay sa nawan namin niya girls no, ang sumpayan alright, panay ta girls. Musalig man na ang papa ni Jay sa ako and may time nga di ko makuyog sa ilaha kung mag-date sila. Kay unsao naman lang ila privacy. Unya, that time mag-communicate po via mini G. Tagalog speaking na ang sipa-sipa. Mura de, na Tagalog na dahil ni si G de Sinder Gors na, El Pilingero na ni unsa man ni Tagalog ka pala ka, Bisaya kang baki. Alright, patayong Tagars. Even kung mag-jamming ni sa band, manawag na siya sa ako mag-Tinagalog. Di ba? Magkano ka dumating? Joke ragars, agad vibes. Alright, Tagars. Hantod nga si Champ na ang muhangyo na ko nga makikita sa ako sugot present ko, pero adto na sa heights. Aware ko na si Champ nga na ako'y feelings kang Jay before even the time nga nagkauyab sila. Nagyapon gamay kay siya jud ako first crush, but nagkontrol jud ko. Bitaw no, kay at first sa iyang story mga gors katong wala ako kay pinakauna gini ni Sender El Pilingero si Jay before niya na meet si G. No? Nalain sila pag-pronounce kahit ng G o gumuk. Bitaw nga gors, subaybayan lang ninyo ang katayang tanawan. Nara sa YouTube na Lyric TV mga gors. Alright, trayon ta. Uy, asa naman ko? Alright, naabot na sudden time nga ipaila-ila na ni Champ sa parents ni Jay, but not as uyab. Ipaila-ila niya as the same sa ako na status with
Jay. Angkod naabot ang time nga nasakpan siya sa iyang papa kung unsa jud sila ni Champ. Perting suko agyod sa iyang papa ngano daw kuno sa tanan laki nga iya sugton kana pa jud daw way grado. Grabe na niya apay. Di po papa ni Kwanay ni Papa J po. Itong hilig PH siya. Joke ragor sa sendera sa tunamati karon. Maujud na ang gisulti sa iya papa. Kay si Champ, dancer manggod. Unya basin mauna iya pagtanaw ba. Nabalaka pod in town ko sa duha mga ngards. So they decided nga adi lang sa magkita. Apil pod town kog hatag og suggestions nila kung unsay ilang buhaton. Then came to a conclusion nga ihag na lang nila nga nagbuwag sila o magkita lang sila sa tago. Girls, ana mo gini nani nga nani nga mga panahon sa una mga high school ay bisag karon na tago gid no na ginano. Siyempre hadlok kang sakpan si mama si papa guy takbo in latigo. Unsa na odlot sa basi bayabas. Di joke ragor sa good vibes sa ta dire. Alright, padayon tagors. Asa naman po ini. Ito no, before na to ibalik no, kadit sa kay pag maraming pag gusto, maraming paraan, di ba mga girls? Pag ayaw, pag di gusto, kung sa Tagalog pa ba, nagtagalog, pag di gusto, hindi gina yung mahimuan na musugot yun ang diretso sa giingon sa parents. Pero gani, gusto yun, bahala lang, mga putol ang udlot sa bayabas. So, nang panahon na, girls, sa mga karon bag-oron sa mga millennial, wam takabaw, so, need to talk naman nga istrehag tarong unsa gimayo kay kundi naari gyapon ko dili na natin. Gamay-gamay na lang tong udlot sa bayabas. Di joke ragor sa kadit sa ha. Mo tano yang gingon nga si El Pilingero kuno at that time nabalakas siya sa duha. So nag-decide sila nga magkita nga magkita apil pod kuno siya hatag og suggestion nila kung unsay ilang buhaton. Then came to a conclusion nga ihag nilang nila nga nagbuwag sila ba. So ipagawas nila sa ilahang papa nga sa papa ni Jay nga gabuwag na kuno sila tong Champ. Pero kay gusto lagi maraming paraan girls. Mo to no usa nila nga mga kuan. Alright, trying ta. Tungod ato mga nards, buhaon na si Jay sa iyang papa after school. Oy, bantay sarado. Bantay sarado na si Jay, no? Sus, nagkainom. Pangaot to sa kuan ba si Champ. Oy, naaman si Kirpat. Naaman si Papi. Ay, kaya paghuto niya tanang Papi. Ako rin taga-ag PH, no? Di mo na tawag i-suggest ato. Sender, Dors, El Pilingero, no? Ay, matanggignan nga. Tagain ng mga PH, brad, di ba? Diba, suit lagi ka. Joke, ragon vibes sa Tagorsa. Alright. Pila po to kahigayon. Nawa siya. Kakuyog na mo. Muadto og heights. Maluoy jud ko ni Cham. Kay kong mga tumi sa ako classmates sa heights. Muadto pod siya.
Wadto pod siya hoping nga naa si Jay. Hoping dahil happy na. Wadto pod siya hoping nga naa si Jay. Di ba? Nag-hope ko na si Champ at ato ko no, kada ato nila sa Heights nga kasi na si Jay. Maray na ba, di ba? Unya, inig kagabi ana. Nag-abot na ko sa amo. Manawag jud na si Jay sa ako nga maghilak. Kay mingaw na daw kaayo siya. Mingaw na daw kuno kaayo siya ni Champ. Unya, ganahan sad siya magka-jam na mo sa Heights. Pero di man siya sugdan sa iya papa. Kay lagi tungod kay against si Tito sa relationship nila. Pero di ba nagig na naman to na, pero kamao gyud ang ato ang mga parents no. Kita pod parents kanatong mga kaagi nga gipangbuhat prani kang sa mga friends ni El Pilingero this kaninga time o until now siguro sa ilang mga past nga nabuhat. Ma-parents magina, maabot maginantay, mahimutang ginikanan. Mao lagi na. Di, mao na no, makaibaw kita, makasense kita, oy, binuhatan ni sa una na mo. Mao na nga, while sa atong tanga time, pero di masad mas makompleto ang imuhang kinabuhi aning kalibutan na kung dili sa ka makaagi o mga inato, di ba? Di ba, tinood man sa, di ba, mga gors, kung wala kay mga kaagi pero dili na lang ingon nagiuban nga mas worse pagyug kay ana. Pero kanang naagi tay mga time ba na mga parts sa tong kinabuhi ba kumbaga. Di ba tinod ya, di ba? So based on experience nimo, so katumatod pa sa papa ni Jay ani nga time di siya kumpiyansa. Sige ingon ra nimo mutuor ako buwag na mo pero tuon daga sa eskwelahan baon tigay kada out ni mo. Tuway ikya si Jay. Kau naon na to nga agi guro ni papa. So Dejak ra. Alright, tagors. Alright. Niadto ko sa ilaha Saturday kuyog silin. Para di sa rin taon siya maburingan. Then naa iya papa nalipay pod in town siya kay na ako. Ug hasta naman lang yung lawgawa kay pagawas ni Jay. Giignan man noon siya sa iya papa. Mas maayo pa na siya imo mauyab kaysa atong way grado. Rabihag yung papa babes. Pero di nato na sila ma-blame mga girls atong ika natong ginikanan. Di nato na sila ma-blame why na sila. So magkadugay, makadako ka, makarealize ka why nasulti to sa pamahan. Ginanawa na it will came up if you are growing older. Di joke pero tinuod sa girls, di ba? Alright, padayon ta. Nismay lang in town si Jay. Pero kahilak pod in town at atong naami gawas sa ilaha. Mahart na lang ko magtanaw sa iya. Unya didto nagstorya mi. Gilingaw na mo siya ni Lynn. Og ako siya giingan nga why not do something para ma-please an imo papa? Ayaw lang jud pag-rebuild Kajud sa gors, ay shoutout ko ni share na si Jamie. Ay shoutout ko Jamie ya. Kajud sa unya na ka-reply yan. Busy pa dre, busy. Kajud sa Jamie ya, reply ko later. Ay chadra. Ay, pakpaki girls. Salamat sa pag-share sa atong live stream, no? I-like na lang po, Jimmy, ay! Alright, patayin to, no?
Mota no? Asa naman ko? Ningon siya, why not do something para ma-please imo papa? Ayaw lang yun pag-rebuild. Antos lang usa, anhion kanamo ni Lynn every Saturday. Unya ako sad siya pahulmon ni Berting. Unsa man ni Berting? Ako Nokia 10, sama ni 1110 immortal na nako nga phone si Berting. Kato rin yung 1110, no? Kanang vibrate ba? Vibrate ba rin 1110? Ang sama ba ni? Kinumdum na ko atong nasmak daw nga. Vibrate ba, no? Kung na mo text. Alright! Para magka-istorya sila ni Champ sa tago, kay monitored man goods Jay sa iya papa. Sukad atong nahibaw-an ang ila status ni Champ. 2 weeks ko sig adto sa ila ha. Ipangutana na lang pod ko sa iya papa if uyab ba mi ni Jay kay lagi stick kaayo si Jay sa ako. Pero ako rang tubag kay about projects and reporting. Nausab na sad ang tagad ni Tito sa ako Murag suspicious siya nako, but still manghagad gihapon og inom unya dating gawi. Porn nasad ko na. Porn nasad ko na mga girls. Grabe yan ang Tito no? Si, ang Tito PH. PH.com. Liga porn Tito ay. Grabe yan Tito ay. Di man mahutdag kusog. Alright, padayon to girls. Dako ang pasalamat ni Jay namo ni Lynn. Ato nga time nga na arang-arang na sila sa iya papa. Nakakuyog na sila namo. Ana siya namo. But still naa siya'y curfew. Oh, nanay curfew si Jay Gors no? Bantay sarado sa man. Tama na nga niya, Cinderella karon. Alright, try to. Mao mo adto mig heights mag-una jud na siya uli. Unya ako ang muhatod sa iya ha og maupod kong makit-an boss iya papa. Di ko kalingtuwas dayon kay makik-inom manggod. Unya mabalik na lang ko sa heights. Pabalik ko sa heights. Masugatan na nako ang uban nga padulhog na. Nya adto dayon mi ilang Lynn. Istorya-storya mi dito. Unya mangutana pud siya about unsay nahitabo sa paghatod nako kang Jay. Mao to nasangit ko sa ila. Tungod sa akong efforts nga maka-enlighten kang Jay, naay nahitabo nga nakatest sa amo ang pagka-close. So, dito no, si El Pilingero og si Jay day mga gors na close kay ni sila. Matod pa niya sa iya mga past nga story no, by chapter na yung story. But galing putol-putol lang maputol-putol lang pag on air kay dili man niya dungan pag send. So, padayon ta gors. Moto na matod pang El sa sender nga si El Pilingiro nga nakapes ako no sa ilang pagka-close. So close friend gyud sila. Mas gihate na noon siya sa uban nako nga classmates. Kay nagtuo sila nga gigamit o giuto-uto ra daw ko ni Jay para sa iyang own personal benefit.
Kay nagtuo lagi sila nga ibog gihapon kayo ko ni Jay. Og naluoy sila nako kay mura daw ko iro sig sunod-sunod sa iyaha. Og nakamagno ko og dakong away namo ni Jay in the future. Kay she thinks nga gi-betray na ko siya. But ang nahitabo akong uban mga classmates na ang naglihok para mahilayo ko sa iyaha. Sawayo na siya sa uban. Tantsawan na siyag maayo. Tawgo na siyag kukuk. Manggagamit unsa pa na diha nga negativity. Og ang gipasanginlan nga nagpakatag ko ng mga goros ato kay ang sender, si El Pilingero. Pero time pa Labi dako ag impact dako ag impact sa sa reputation ni Jay that time, no? Kay gitawag na siya og pokpok, magagamit, ang sa diya, negative ko, no? Mga negative parts ba, di ba? Di na ko dagan na negatives kung wala pa positives. Di na joke na sa. Di ba, no? Pero nakasabot na ko, mao di ay nga si tawag ni nga, gitawag ni nga title nga kani nga chapter kay betrayal. Sabot na tagarsa. Alright, tagarsa. Ay signa nga. Alright. Nabot pa jud to sa balita nga perti daw namong mak og tsulak unsa ba ni? Grabe na ni, no? Panlawom na day kay nga kuano, so lisod yun pero kabawa mo unsa ra gay kanang makatabang ani is patience man siguro. At ang hospital. Dahil, joke ra gorsa. Alright, ta. Dito sa grassland sa heights, ug ako daw tong gipanghambog sa uban. As in, kada kong hinanggaw gyud. Di man gani ko tigtabi. Wa man gani nahitabo namo ni Jay aside atong ni Smack to sa ni Smack kuno siya sa nga hubog og ni sandig siya nako while the holding hands me. So Smack ragors na igara ara magoro. Smack ra ba? Ba. Tinatingog ba? Tak. Smack. Mura na naman to, girls. Matod pa sa ato sender nga si El Pilingero. Di daw to kuan, oy. Bisag hubog ko na sila ato nga time. Kontrolado ko na to. Matod pa ni kuan ni si tawagan ni sa tuwang sender nga si El Pilingero. Sa termin mo. Alright, girls. And what worse, naapil pa jud si Chubbs og Lupin atong gubuta kay nagtuo ang uban nga si Chubbs konsentiran niya si Jay nga gamiton ko. Unya, naabot pa jud to sa point nga nasuko si Lupin. Mga nangutana sa ako nga naamoy problema nako do. Apil pod to ang issue nila nga nganong si Lupin ang gipili ni Chubbs kay wa kadawat ang uban niyang sitors. Gipugnan jud siya ni Chubbs ato para di mudako ang gubot that time. Naami sa heights, gipauna na kog uli si Jay. Naglikay na lang mi. Pagbalik na ko sa heights, nasugatan ako sila Lupin, Chubbs, Lin, Job og Yao Ming. Nagdulhog sila. Unya si Chubbs
perting hilaka kay gikantsawan siya sa mga hanggaw namo nga kauban. Og sa mga bugoy-bugoy nga napildi ni Lupin sa kasing-kasing ni Chubbs. Oy, ngano din, unsa man na di mo kadawat gors kung matod sa kwa no, matod pa diri no kay kantsawan lagi daw si Chubbs nga mo to nagilaka na sugatan ni El Pilingero sa sender nga nagilaka na. Pero para atong mga kwan po no, nagikantsawan no, why not accept sa tawag na kanang sometimes we lose a battle. Mura na napilitan na nga kuan, that's okay. Be kuan, pero kato nga time is lagi high school pamanggod mga girls na di na mawa, pero napayuban nga sa inana nga mga pangidaro no, mature na kayo gunahon na murag di man maayo buhat na ni okay sa ilan na sila di may ilan raman na inig ka kuan tumoy-tumoy kay ako. Maray na ba, di ba? Alright, padayon tagors. Nausap pod ang tagad ni Jay sa ako Don't know kung iya nang gibuhat para wala nay langas or tinud-an nay bagyod. Kay sa school di magtingog na ko si Jay. That time, but grabe siya makipagharutan kung ting uli. Ay, sorry, excuse me mga guys. Kung sa mani, harutan ko no kung ting uli na unya kung makit-an mi sa mga hanggaw namo nga kauban kay sungugon og awayon siya ni kaugma ana. Mo din siya, din siya siguro gor sender El Pilingero. Kuan din ni. Suyaon spotted. Muray na no? That time ba? Alright, try the gors. Sa tong bagong mga viewers no? You know the drill. You know, wag pa day mo ka ba? Di. Kuan si tawagan ni. Good vibes rami diri. Para sa mga newcomers, new viewers na to o bago sa tong programa, good vibes sa to dire. Don't forget to follow, like the page, Lyric TV. Basta, unya na, padayon nun sa nato ni mga gors. Alright, padayon to gors. Malagi to no, makit-an daw sila sa mga hanggaw nila nga kauban kay sungugon o awayon siya ni kaugmaan na. Until naabot na po to sa point nga nigawas ang balita nga pala pwede ni ba sa ay nagbasa ra ko okay alright atong basahan para dili pod ko ato na lang ikuan isulti ang mga letra until ko no naabot na pod to sa point nga nigawas ang balita nga until ko no niabot sa point nigawas ko ng balita nga pala ay YOT daw si Jay. Grabe ya karsay, grabe ya po dani ay. Pero anyways, para yung tagors liberated na daw siya ug ang nagsulti daw kay si Jay. Ebaw na ko, asa nagsimula mo din, no? Si Jay din. For me, goro, si Jay good ha. Si Jay goro kay or either, nakaingo lang si Jay pero di po ni mabuhat siguro ang Jay. Amot lang, basta. Alright, padayon to, gors. Grabe ang atmosphere ato. Mga ngarts, ibirahan jud og maayo si Jay ato. Because sa among pagka-close, di naman unta na nila concern unsa man di ay ila gusto. Dito nakabantay si Jay na most di ay sa amo kauban kay di ganahan sa iyahan. Nakabantay siya nga mura siya out
podcast namong tanan. And diri lang sa kutob, reader lyric. Ako rin sumpayan pohon to be continued. God bless sa imong programa, more power. O God bless sa nimo, Cinder L. Pilingero. Pilingero, alright.